Babae nga nagdala og bata nakuhaan sa CCTV nga nang lungkab sa donation box sulod sa Adoration Chapel sa may San Lorenzo Ruiz Parish sa barangay Tisa ning Dakbayan sa Subo. Makita sa CCTV kini usa ka hamtong nga babae nga naasulod sa Adoration Chapel. Giatiman niya ang iyang anak nga gipahigda niya sa unlan nga luhuranan sa mga tawo. Human niini ang gisugdan sa pagmaniobra ang paglungkab sa donation box gamit ang handle sa sibot. Hangtod nga nilampo siya din makita nga gihakop niya ang tibok ang kwarta. Nadiskubrian ang pagpangawat dihang gitan-aw sa mga staff sa parokya ang kopya sa CCTV. Dili matino sa staff sa simbahan kung pila ang nadagit ka kwarta apan taod-taod na kini nga wala maablihi. Samtang ato sa phone interview ni Police Major Angelito Valleser, ang hepe sa Labangon Police Station, gitug-an niini nga way planong musangat og reklamo ang simbahan batok sa maong babay. Na timan-an yung lugar ba? Na diri siya nisud na ang bata gibutang niya diri sa ubos na pag magbutang sa bata nabaniho na siya og lungkab dira sa donation. Ang parian na sir wala dili pa na sila mo report din ang among investigation ipasi lang namo sa katong uploaded bitaw nga video. Sige ba gisan nga video ato din ang pare dili siya gusto nga i-report ang gusto ra niya ipalukit